Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw siyang kakikaroon? Mauganing usa ka babae nga taga Medellin, Cebu. Nga dumadatampo, nagdasangan nga Nika. Ay, paita. Hinay man kayang hali na ron, nak. Mao ba, ma? Ayun, saon nga. Pila raman sa niya akong sweldo, God. Bisag usahon pang atong mga kita. Kuwang gihapon ni pares tambal pa lang ni Papa ni mo. Sige lang, ma. Mangita kong paagi. Maningkamot ko para ninyo og sa akong anak. Kung mapasalan ka na ako sa syudad. Maglisod ko, besh, uy. Nabi ako'y bata. Unya, wasa ko'y kapuyan. Pakita ko kapuyan ni mo. Pero magabang lang kang kwarto, God. Pag bata, pitaan itong paagi. Sige na, kaya pitaan yung trabaho dito Sige, besh. Salamat, besh, ha. Mangita kong paagi nga, makakita kong pliti pa doon sa syudad. Ay, room for rent. Dili ba ka na mahal diha, no? Dito may bawaan, kung nita mangutan na. Dali, manangpit ta. Ayo! Ano siya to? Ay, alam yun, kwapo tay. Uy, amaw. Naong kikigwapo, uy. Sige na, puta na. Ano siya to, ma'am? Sir? Mangutana on tami. Available pa ba ka? Kung available pa ba ang room for rent niyo? Available ba kayo? Gusto mo matanaw? Sige. So, mo to ano? Then, ang abang kay 3K. Ha? 3K ang buwan? Mahala, good. Libre man ino ng tubig. Pag kung makayda nga mga dagko nga butang, pwede rin ako ilibre ang imong kurin. Uwa ko'y da, sir. O kami rang duha sa akong anak ang mupuyo. Sige. 2,500 na lang. Libre na tanan. Wow! Hey, thank you, sir. Sige. Kuha din naman, sir. Salamat kayo sa pagpahuam na mo og paraabang, besh, ha? Kailangan sa pagod din hebish good. Kay gawas nga, doon ka sa amo. Gwapo silang tag-iya. Unya, ansa man. Kanos ama ko makasugod og trabaho? Og ba dayon? Og, paggabi mong duty, ha? Unya, ako magbantay ni Inday. Samtang mag-duty ko, ha? Okay? Salamat kid kaayo, besh. Kumusta man ka diha, anak? Okay na kayo ko diri, ma. Ato, day. Nakabada na day ko kwarta, ma, ha? Salamat kaayo, nak, ha? Dako kaayo ni tabang namo ni Papa nimo. Sige lang, ma. Kung maka-sideline ko, punan pa na nako. Salamat kaayo, nak. Saan namang orasa? Wa pa man mo ani si Beshi. Mo-duty na rabak ko ta. Ay, salamat ka na nang wag nagitawon. Hello, Beshi. Bishi, sorry, gyud. Emergency lang, gyud. Di ko makaana tonight. Mao ba? Sorry, gyud, Bishi, ha? Sige na, Besh. Mangita lang kong paagi. Salamat. Bye. Ay, asam ka din ako ibilin si Inday.
Unsa ka kung muhangyo ko ni Sir Mark, no? Sure, may problema. Tinuod? Lagi. Laim sa kayo nga ako rin usad din, good? Ako'y bahala ni Inday. Salamat gid kaayo, sir. Dako kay nigtabang gid nako. Salamat gyud. May problema. Oy. Sige na. Lako na kayo, maliit nga. Sige, sige. Salamat pag-usap, Sir Mark, ha? Unsa? Di ba ka mag-ibilin si Inday? Oh, Besh. Wa mo ko'y choice. Kinahanglan ba ako mo duty? Ayay! Pasilog, mauna na isilugdanan sa iyong love story, Bishi. Ha? Mark, salamat kid kayo sa pag-atiman ni Inday, ha? Ikaw kiperming makaluwas na ako kung magkinahanglan ko. So, wag na yung problema na ko. Ikaw pa. Mark, nakabantay ko nimo nga maayo kayo ka na ako. Sabton ba na ako nga... Ganahan ko ni mo, Nika. Oh. Mark. Unsay ganahan ka na ako. Nakagusto ka na ako nga nanamong ko'y anak. Ano mo de? Kana pa. Duha ka bukang akong higumaon o panggaon. Mark. Sulti ko tinuod. Nabak ko chance ni mo, Nika. Usa! Uyab na mo! Oo. Kano di ay? Unsay problema, ha? Wala, ikaingat ni mo, uy! O, wala ka mapakipot, sa gamay lang. Unyag magpakipot ko, mausap pa lang unya ang huna-huna. Oh, hinuunsad. Well, I'm happy for you, Bish. Swerte kay ko. Swerte gid ko. Kay pila na lalaki nga mudawat og single mom, di ba? Maog yun. Sige. Ipakita na yun niya ang mga the moves sa mga single mom. Amaw. Natug na si Inday. The best gid kayo ka. Grabe ka komportable si Inday nimo. Siyempre. Iyagod kong papa. Unya kita. Dili pa man ta mga to. Di ba? Mag-unsa pa ang data, ha? Magunsa pa man di ay. Napabaday tayo lang buhaton? Matug na sa ta. Duka lagi bitaw kay ko. Sure ka? Nga naman. Maka-resist ka, ani? Ayaw. I mean, ayaw sa ron kay kapoy kayo malawas. Sunod na lang adlaw. Okay? I love you. Good night. Night. Mau ba? Wala, oy, dugay-dugay na baya mo. Nya, wala pa ginitabo ninyo. Wa pa lagi. Dili na ba may mga bata, besh, ha? Yang anong dugay-dugayon pa man na, uy. Og nahibaw sad siya nga dili na nabag-o na ko kay na nagkukuy anak. Sige lang, paninti lang una kung seryoso gid siya nimo. Nick, sunod semana ba muli ko sa probinsya? Gugta? Ipaila-ila taga sa akong mga ginikanan.
Tinuod? Mo nga parang idaan si mga head, ha? Unya, si Inday. Dado na to. Ang Thank you, Mark. Mayo kay na kinagyoy ipaila-ila na mo dong Mark. Maog yun. Abi ni mo day ni ka. Sukad masukad, karon pa kini nagdahag babay din hisabay. Tuo manggani migbayot ting bataa. Mama sa ba? Hinhin lang gina siya tita. Pero dili man sa kumakaingon nga bayot siya. Bueno, karon nga may uyab naman ka Mark. Ang pingi sinika o gagyan anak. Mahog na sa nga anak ni mo kung tinud-anay ng imuha ni Nika. Tinudan na gining ako pa. O pinangga sa kayo na ko sa Inday. Na day may instant apo ani. Dali-dali Inday. Ako imong lola o kini imong lolo. Salamat Mark ha. Tuan na lang gid si Inday nakatawag sa kwarto sa imong mama o papa. Nalingaw gid siya dito. Mo lagi. Ipamalitan mo dayon nilag duwaan si Inday. Maog yun. So, karon, wa si Inday. Unya, natay ka o galingon nga kwarto. O wa pud ka kapuya kay wa man ka mag-duty tibok adlaw. Pwede na ba ko mamaray sa akong uyab? Nika. Ay lang pa si pagikap. Gano'n man di ay. Ayaw ko pugni, kamugara ra ba ko? Ayaw na lagi. Ayaw. Sige na. Mamahuwi na daw, okay? Kuhaan nang imong kapot niya. Dili day ko. Sige na pa. Dili lagi ko. Buy, lagi. Mark. Unsa ba kay problema nimo ha? Di ko ganahan ng butang. Unsa? Hakad ako kung binuang ana. Tanang lalaki maunay gusto. Unya ikaw dili? Unless dili ka. Bayot ko. Huwag panabuntabon na tika sa akong pagkabayot. Pero tinuod na pinangga na ko sa Inday. Og love tika. Pero as a friend again. Di na ko kayo na mahitabo na to, Nika. Diyos ko. Sorry kayo. Pasaylo ako, pero di na ako kayang padayunan pa ni. Sorry. Mark. Teka lang, bakit ba amoy nasasaktan? Sa tuwing makikita kita, may kasamang iba. Naglibog ko kun, mukatawa ba ko o masakitan sa akong gidangatan? Wa na mo padayon na ang among relasyon, pero padayon ang among panag-amiko. Og padayon pud siya sa iyang pagpakaroon ingon nga lalaki siya. Og ako rin nahibaw sa tinuod nga pagkasiya. Pero bisan pa man, nagpabilin lang gihapon ang akong love niya. Og ako na lang ning gitago para dili siya makiwawan ako. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.